Good morning, good morning. Pagkanindot sa sayo nga kabuntagon, mga kaigsunan, nabulit panindot kayo nga dapit. Mabugnaw kayo nga dapit. Diri sa tuol sa kasubaan. Gamay lang nga gusto ko ihatag ang mensahe nimo karon. Wala ko nasayod kung ikaw karon naaba ka sa suliran nga alang nimo, nabugatan kay ka, naglibog ka, nagmahay ba ka, nanluod ba ka. Makaigsunan, normal ra na nga pagbati sa tao. Inumdumi nga dili lang ikaw naa na nga pagbati, pero kung magpatuyang ka sa imong pagbati nga di maayo, ikaw ra po hinungdan nga mapildi ka sa imong pagbati. Nasayod ba ka igsuon nga kanang atong pagbati diha mates asa ang imo ang kumpiyansa, ang imong pagsalig, ang imong tinuod nga paghigugma sa Dios. Igsuon ko higala, ang tawhanon nato nga pagbati sa kaguol, kasakit, mga pressure sa kinabuhi, gibati na usab na ni Jesus sa panahon nga nagpakatao siya. Apan sultihan ko ikaw, kung atong isulti sa Ginoo nga atong pagbati, makasalig ta. Kaya ang Bible nagsulti nga kung unsa itong pagbati, hatag na to sa Ginoo. Cast all your cares upon Him because He cares for you. Inumdumi nga namatay si Jesus tungod kay gimahaltan niya, siya'y nagbayad sa atong mga sala, pinagi sa paghalad siyang kaugalingon. Kay di man ta kabayad sa atong sala, si Jesus nagbayad. So therefore, kung gibayaran niya nga atong sala, nga tungod sa sala, nga kitang tanan unta mahukman sa pagkalaglag, unsa pagkaha kanang imong gibati karon? Nga nasakitan lang ka, nanluod lang ka, or unsa nga klase nga pagbati nimo karon nga na-pressure kaayo ka. Igsuon, si Jesus andam siyang muhupay nimo. Si Jesus andam siyang nga mamuhat sa imong kasing-kasing. Andam siyang mulipay nimo. Andam siyang mulig-on nimo. Tuguti lang nga siyang himuon nimong kusog sa imong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Tawag ang ngalan kay ang ngalan gamhanan. Ang Bible nagsulti nga bulahan sila nga nagtawag siyang ngalan. Ang problema manggod sa tao say di ta motawag sa Ginoo. Asa ta motawag ta sa atong higala aron nga didto ta maglipay-lipay kay ngano mag-inom maninta, magdruga maninta, maglingaw-lingaw maninta. Usahay ang naa sa hunahuna nimo nga solusyon, kahilayan man, diha jud ka malupig. Mahibulong ka nga mas mudaghan ang problema, di na nung kakagawa sa imong problema. Mas nabugatan kag maayo. Busa akomodasig kanimo, idangop sa Ginoo ang kalisod sa imong pagbati, ang kalisod sa imong kahimtang, ang kalibog sa imong kinabuhi. Kay buhi sa Jesus. Hinumdumi nga nabanhaw siya human siya namatay. Nabanhaw siya makaigsunan tungod kay gipakita niya nga siya Dios. Gipakita niya yang kaugalingon nga dili lamang siya tao, apan Dios siya. Nagpakatao siya aron nga iyang masabtan ang pagbati sa tao, aron nga mabayran niya ang tanan nato nga kapakyasan, kanang sala sa kinabuhi. O sa igsoon ko higala, inumdumi nga naay tinuod nga hinigugma nimo. Kung ang tao or ang imong pamilya or si bisan kinsa nga mahal nimo sa imong kinabuhi, nga wa na nagmahal nimo, wa na nagtagad nimo, apan si Jesus never siya nga mausab. Nagpabilin siya nga mapinanggaon, nagpabilin siyang mahigugmaon, nagpabilin siya nga naay nindot nga plano o katuyuan sa atong mga kinabuhi. Igsoon ko higala, salamat sa iyong pagpaminaw. Mahinaot ko nga kini imo ni nasabtan, hinaot ko nga kini nakalikod nimo. Gimahal ka pag-ayo sa Dios. So salamat sa pagpaminaw, dalaygon ng Dios o maayong kabuntagon natong tanan. Bye-bye, God bless you.